Las Regnan. Jai? Tayo doon ta? This ano? Welcome to Las Regnan. Ayan. So, ikutin na lang namin dito sa labas. Udot mate yo. Sun Garden. Player ground. Greenhouse. Greenhouse. Kanya naliligtas tayo dyan. Yan, ito. Magnatin ito yan? Oh, kinala din. Pero kaligos. Saan? Mabalay. Dito pala ayan guys. Isang doon lang man. Tinagid na ito eh. Ayan guys. Ikutin natin ang Las Regnan. Mamayang gabi na lang kami mag-swimming. Mas maganda yung ano, yung view pag gabi. Okay guys, sa gitna din guys. Guys, oh. Magduduyan tayo for 2 days. Oh. Oh yeah. On the mate. Ang pagnanta 1,000 step ang napuntan namin. Beauty niya. Ayan, sundan nyo lang kami guys. So dito tayo sa Bougainvillea Plantation. Oh. Puro ba Bougainvillea? Makikita mo dito. Oh, tignan nyo yung mga isda. Oh, eh. Yan eh. Nagbuhin nga lang isda. Ikuloy ko. Yeah. Yung mga isda na yan guys. Oh, yung mga isda. Tignan nyo. Oh. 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 Meron pa dito sa kabila. Ne. Oh. Ibang isda ito guys. Meron pa doon ako mag-isa. Sad boy. Oh. Dito yung mga iba oh. Oh. Dire. Ibang kulay. Ano to? Walang laman. Ay, walang laman. Naukin gimasin. Wow! Wala yung laman, guys. Oh, andito yung kwan. Ay, manok. Pangpalahiyo. Gag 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 gag. Guys, yung mga kwan. Pasan yung kwan? Anya karga na toy? Awan. Ay da. Me. Me. Usa? Karnero? Usa. Ha? Oh, yung mga laman oh. Ostrich. Oh my goodness. Ang ganda pala dito, guys. Anong laman nito? Kalapate. Yun oh, yung ostrich. Oh. Horses. Asan yung horse? Andoon yung horses. Horse ah? Hi guys sa vlog! Ay sa ito! Oh. Da. Ganda. Ostrich. Ostrich. Oh. Ah. Ang lalaki. Hindi, Gine, banda na Gine. Oh, hi kayo sa vlog, guys. Hi! Ikaw vlog ka?
Nabanog ni ka Jessie. Oh, nabanog Banog. man siya. Banog ka papag na. Oo. Diyan, tanto. Anya karga na tayo? Andun oh, yung gun oh. Crocodile. Malaki pero ay maliit. Oh. Ah? Uy. Wow! Oh, yun oh. Oh. Ang laki guys. Kawanan? Pagkutsulin na rin. Humubig pagkutsulin na. Gusto mo ang Tamig camera to. supi atin ang sinak. Kit-kitan na na eh. Pagkutsulin lang. Nagidam lang. Yun guys. Nakaikot na. No, sikat yung muli ka. Ulit na rin ko, Jack. Ginoong. Oh, ayan guys. Naikot na namin ang ano. Dapat ganun ang guding. Naikot na namin ang last regnant. Ayan. Ang guding nga tao. Saan yung sungko? Hana? Hindi nagpagayan papatisip. Oh. Hello, tinda. Naka? Kumikita agad. Dapat kita na isang gula. Kaya na, muli ka tinay siya na eh. Oh guys, andito yung unggoy. Kapag Tignan natin. Ito Samahan nga, niyo ako. Dito yung unggoy. Na? Oh, makikita mo na yung iyong kapatid. Oh, Ay, banyas pa ginay. Jimmy. Banyas na eh. Ay, basit. Hipak ka, hipak ka. Hi ka sa vlog, boy. Pawut. Oh, na. Hello. Oh, support. Hello. Kay mating na, kay matay. Gatin na ka ako. Biyodin na tayo mama. Nay. Oh, oh. Andok mo tinapay mo. Oh, sa'yo na oh. Oh, thank you. Banyas mo, yan basta ibanyas da. Ay na. Dini, banyas ni. Andan niyo yung banana oh. Na? Oh, eat na oh. Eat. Ito pa, ito pa. Oh. Bejam, bejam. Bebo. Madalas. Sikat yung biyodin na ta. Gatin na tayo mama. Yan, banyas na eh. Nasimpay. Kasimpi ano. Oh, ito pa oh, Saba ito ako pa. ha. Isa pa. ayaw niya. Ayaw niya Oh, sa... Gusto mo ito? Ah. Ayaw niya. Hindi na kaya. Ayaw niya. Ito. Ito, Ayaw, oh. ayaw. Ito. Sakit. Oh. Ano kaya? Oh. Oh. Anong harap kaya? Naglukot yung sunggon. Ah. Kahit nasa ba? Tayan. Yung sunggo. Nagarte. Inom. Ayaw, dayan ka mama. Awan pag nandata. JR Ruan. Nag-iikot da. Data da mga na. Mabali numusok ta. Kita sungguh nih, hindi ka mo sakit na. Da virus da. Ito dad. So guys. O gala kayo. Dini, kilabas ka orange. Eh, tingnan ako. Pwede na yun. Kota upit na yun eh. Ayun na dyan eh. Oh. Kita yung jilamis. Ayun eh. Nakatapeta ah. Pwede sa tsagot ang takil di... Ano naman kan? Diyan na eh. Pagkita lang tutumang rad. Kaya ka pa si Tuwa.
Sige, Jine, Sail! Yan eh, sunggo ka sa da, o straight. Jine, tol, tol. Ayan guys. Nagliligaw na lang ligaya. Napeke nga nag-swimming. Oh, mag-hi kayo. Mag-hi kayo. Mag-hi kayo. Jayin. Pabsog ka tayo, pulutan tao. Tao pang pulutan ka. Manuwa. Nagukura, di ba isa na eh. Ingkapit ko dyan, nagukura din na oh. Mabsog ka tayo, naka na pala. Ulo mo pa lang ka na panay. Ingid na na eh. Mabanlog mo pag na eh. Kapag libiya, ilagsaw. Oh, yes. Nakarin na. Lalo na mukha. O di ayam na. So, pahinga muna guys kasi pagod umikot. MSIS. Emesis. Aji ko man eh. Maliligo sana kami. Kaso mamaya pa yan. O yung live. Yung vlogger ng San Macario. Hello, nabanlog kami. Ito yung ano yung ang Pagod na kami. Saka kalalakad. best in live. Ito. Bawal kang pa ka ng tibulong din eh. Masipag din eh. Oh. Mama. Jalay. Mama ko ah. Makangal mo. Mama. Ajin isa ba? Uy, kusugot tayo. Ang hala ka kay Mito kumain. Nagimas kay Mito. Uy. Kaban. Dumagin tayo naman pala eh. Hindi magtan eh. Lumagin like. Ako, nahamot ka na sa ka. Kay Mito. Kay Mito. Oh, sarap. Kanaman may sanang ka. Oh, sarap. Sobrang samit. Mayroon niya. Kumana ka na din ko na. Kanya ka pa. Mabalin magam linti. Tagalang magam. Okay. Ganong ma. Oh. Dijay. Diyan ay. Tayo tayo, Jayin. Ganong ganong. Kamahanan din. Pagkin na eh. Ilay mga nagkuha na kala. Maana na. Ganun magatong. Nawan eh. Nawan na. Courtesy by Last Regnan. Awanay? Tinay. Natangkal? Ang dami kadwa yung ubing na eh. Madi, anak ni ko ata. Mana naman ay nakanan na. Hi. Hi. Anak, Tengkal Jack. Say hi. Anak na eh. Makaganda yung magatanan. Okay na lang. Ayun eh. Gine. Oh. Anong pangalan mo? Benjon. Pangalan mo? John? Ha? John? Ang pangalan mo? Kapicture kayo. Naka-video. Long, halika. Mag-picture na tayo. Benjon. Ha? Ganun yun tayo? English mo bakit? Come here. Nagrarap. Kapicture. Matigas. Dito ka na picture. Bawal to. So yun guys. Oh. Lumabas kami kasi kuan maghalo-halo kami oh. Si Tito Roland ay nagkukuskus. May katag-charger to, mag-charge. Oh, si Tito Roland oh. Oh, si Adam oh. Pak ganern. Ay. Oh, ni Giselle na eh.
Oh, si Tito Roland, oh. Oh, si Manong Dem, oh, kaon. Oh, kakaok. Dito siya ang tingad na. Lagyan natin kastoy da tonic eh. Halo da. Yung mahal ang halo-halo sa loob pero may halo-halo dito sa labas. Ay. May dala kaming halo. May dala kaming halo-halo. Sa labas, libre ko na. Libre lang dito sa labas, oh. May saging at saka ice. May dala kaming Oh, dikit na? Sa Awan. kaya Yung nalakarti ko, nasa balangkin ka? kamote. Kamote. Sago. Bam. Kain na kami. Asukar na bata eh. Kiluin lang tayo. Marabiyan tayo ito nagawid din, oh. So pa yung ticket ko na. Uri ko man na ibati ka tayo ticket ko. Hindi ko na. Record di man tao. Ang garo. Gede pa eh. The Johnny. Katatapos ko lang naligo, guys. Naligo sa CR. Hindi kami natuloy nag-resort kasi mahal ang entrance. Na double ang pinagbayad namin, guys. Diyan na lang kami maliligo mamaya, oh. Sa ilog. Oh. Guys, si Tito Orlan. Nagsamait. Ito. Kasi mabot. Ha? Hindi parang sila eh. Si Ma'am, oh, ayaw niyang umalis kahit ang init-init sa ayan niya. Nagkukuskus na sila, guys. Oh, yes, guys. Maganda to. Imbes na mag-swimming. No. Para na kalikab. Isda, oh, guys. May isda. Asan yung isda? Pwede may zoom ito? Yellow. Ano na jay ko aqua flash. Argini. Ah, Argini, mama. Oh, yun, oh, si Uncle Gitong. So na jay. Hmm. Wait. Tatay kargaki. Karga ako na naka-luwag na lang. Diba? Oh, guys. Urenti guys, ay papahalo ng ulan. Me. Eme. Gini aja pag resort. Ito na, ito lang na eh. Oh, gini. Ano na dyan eh. Pipig sa ahang na 50 pesos kasi. Ay, Oh. Pupunta kami ngayon sa sa may kan puputo shoot. Yan yung mga kasama namin. Hi. Hi vlog. Nalian. Hi guys. Hana, oh, you say hi. Hi vlog. Arte kami Miracle Garden. Picture kayo ka na. Picture rin. Okay ka na natin vlog tiyan. Natin na ala ate. Oh, may Jimmy ka mausain? Hana, say hi. Same lang. Ay, gusto ko na tayo? Arjuna tinero morda. Tamis ka.
Live puto. Sige pa lang ah. Sige pa lang. Senior? Mother. Bakit malungkot ang beshi ko? Dre, big picture dan guys. Oh. Andre, ay. Nga. Mga tiis larpi. Ay, larpi. Nadre, naganadre. Naganan eh. Linkers. Bengals. Oh, picture dan. Walking. Si cheese. 18 para sa mitan. Ate. Taman kinding ginidam. Ang rampa-rampa. May gati las regnant. Nag-hurry. At kuya, kita lang dyan. Kala ko sa loob. Narajay. Ay, nakahawak ganun lang. Soft lang. Soft. Yan. Nagsalsagdag lang. Tapos yung kamay mo dito, straight lang. Bayang magiliw. Tama na yun, pero i-straight mo lang lahat. Yan! Pak ganun. Pwede lang natin. Napanakangod toy. One kiss babe. One kiss babe ba yun? Sumalat, di ba yun? One kiss babe. Lain. Ay, pan ka dyan nga to sa kagram pagpababangas na eh. Tani live lang. Oh. Sawani ka. Ay. Picture kaya? Picture? Halagyan niyo. Ganda. Hi. Madimit ano yun? Ito ba nga kasinsin lang? No. Ito natin mata natin dyan, Mak. Ubing plate. Picture ka ta. No? Ipayawan pa. Naradya. Happy birthday mo dyan kanta na dyan. Yan guys, last na tong kwan. Last na itong shot. Ay, shot. Shot. Shot na yun. Sito Jen. Last na itong shot niya. Kwan na lang. Mamaya uuwi na kami. Oh, yan yung mga kasama namin guys. Mga judge. Judge. Last na lang para matapos na. Para uuwi na lang. Para uuwi na lang. Kasi kung ano, time check. 11:11. Pakita mo, pakita mo. 5:54. Mag-aalas 6 na guys. Nagmait ko tinigay mo. Dre, drag picture ka tinidre. Ayun guys, nagtitok na si Maria Crystal Faith Agustin Tamayo. Na Evelyn. Sorry tita. Tanda. Ni computer. Pagka tama ka. Yan sa taxi.
Nakatutok may kaya, may LCD. Wow. Neng, sila sikat inay na yung dagita doon ka rin. Na! Inang mo! Deadline. Hindi ka na eh. Ang kag-vlog ka ron. Balik yung gaman ng talampari. Galing. Okay guys, bye-bye. Kasi, kuan, palobat na kami oh. Bye-bye! Oh, ang ganda dito oh. Oh. Pang-kuan lang to eh. Ito na hi. Pang andala dagi jowa natin eh guys. So, nagmatpit gayam tinoti rabi eh. Sana all. Oh. Nagmatpit rabi ti guys. Oh. Nagmataw. Na eh. Oh. Oh. Tara. Ito yung mga ano, pictorial. Mga DC. Bye-bye. Bye-bye! Punta na kami sa Singapore! Kami naman yung magpipicture ngayong gabi. Kita na kayo man. Agawin kayo na tama. Ang tumala. Agalin yung tumala. Nakapungin yun ah. At ang tumala pa kayo. At ang tumala.